Landslide yun ang nakaapa sa ilaha. Aw, na-landslidean sila. Oo. Pila man sila kabuok? Unsi ito sila kabuok. 11 kabuok? Kanina mo ni namising na siya, yun na Hantod karon wala nakita ni. Oo. Atong ulitaw, din ito nakita ang kabuok. Kami, diri mismo. Oo. Kung nahitabo man tong pagkadisgrasya sa imong anak Makwit mo ito sila ko. niya, Inya, dere, ako ra isa dere na bilhin kay mamaya mong mga buhi dere. Hadlok lagi sila sa hangin lagi yung kuan. oh, kay bukid man. Oo. Basig na yung malaka. Oh. Yun na ako damhangan mahiga. Mahitabo ko nila ba? So kalit ra nga pagkahitabo kol. Kalit eh. Kung nagani karon, meron kayo yung mata kuan Di pa jud kakalimot sa nahitabo sa imong pamilya. kayo. Unsa man nga kuan kol, unsa man nga sistema kol kaning unsa man naabtan sila baha? Kuan yun. Landslide yun ang nakaapa sa ilaha. Aw, na-landslidean sila. Oo. Pila man sila kabuok? Unsi ito sila kabuok. 11 kabuok? Oo. Hurutan na nimong kuan. Imong anak. Pila man kabuok imong anak karon kol? Anak na ko niya. Aw, 7 kabuok imong anak nahurot ato. Oh, niya. Ang upat Duha ka apo na ko. Akong umagad isa. Unsi ito sila tanan. 11 kabuok ang nakuan sa landslide. Sa paghitabo ato kol kaning nakaingon ka nga nakalingkawa sila. Naka Oh, mauyoy akong pangagpasyon nga lingkawa sila ba? Matong niapas ko nila sa bakwisyon. Oh. Yun sila dito. Perti gani nang pinangitaay atong gayona. oh. Pero ko di sa kabarangay nangita ato. Yun ma. Kuan, anong gabi una, pagkabuntag mo itong survey na mo diha sa ilang giagian. Mo itong nakitaan itong bata nga, kuan, ulitaw, Oh. diha kabuok. Katong ninyo, pagkaon nga. Asa ra man dapit na landslide kol? Anong naisa pa diha? Kanang naisapa diha. Oo, Sagbot kanang sagbuto na kayo. oo, Diha na hitabo. oo. So kibali ko lang ng alas 12, boy pag biya ni mo diri kay mo apas ka dito sa evacuation center. Mga alas 3 na ko, kay namahukuman ko sa baboy yung... Alas 3 sa buntag. Unya na Sa kuan, sa hapon. hapon, So katong pagbakwit nila mga unsay oras sila nabakwit? alas 12, Alas 12 sa gabi or sa udto. udto. Alas 12 sa udto. Tapos kaingon nimo nga nakaadto nito. Na sila dito ba? Nya blayon na day kay ka nga nanay nahitabo sa imong pamilya. Mura ra yung pag kuan ako adto na ko sa evacuation mo mura ra wala god. Mumura ra kag walay nahitabo. Sige na ko pangutana dito. Wa man gyud dito. Motong aksyon na ko kabalaka, balik na ko dere. Nya kay lapok ayo diha adi pa mataak lagi yung kuan. Dere gani ko sa ubos ni agi kay na may malatayan nga kanang mga batang bagikan sa babaw. Wala ko kay balong nga akong mga bata, diha na diay sa bul sa batang. Nakuha na, natabunan na. Oo. Wala day ka nagdahom nga katong hitabo tuwa na sila dito sa kuan. Oo. Ilaw mo ng yuta. Wala ko magdahom nga, kuha na sila. Grabe kasakit sa dughan sa hitabo sa imong kinabuhi ulo. 7 kabuk imong anak, naapil pa imong apo. Kahunaon ako, murag waiter bang, kuan ba, kanang trabaho ba? Kay tungod gyud na kauna-una pagka sa nahitabo. Labi nagma-ari ko dere. May numduman jud nimong balaya sa nahitabo sa imong pamilya. Ha man di imong asawa po dato nga gayon kol. Dito sa Surigao, nang, kuan, nang nabot ba? Nanginabuhi in taon. Mga unsa man to nga year tong bagyong udit? 21 nga siguro no? 2021. Ano may tarpaulin dito nga nakitaan kol? Oh, diha nakita tong akong litaw nga, kuan, isa. Diha nang naitarpulin. Yang katong bay, siya na ko kaninyo. Tuig na to, adi sir nakitaan. Tuig na di sir nakitaan. Oo. Pero naibawaan pa ninyo. Na kuan man na kitan man sa amo diha Oh. taga atbang nang nguan sila ba nang miyo. Kitan nila, abi nila bato. Kuhit nila sus tao man di ay. Wa na agnas kol. Wala ra man pod. Alam mo, Uok pa. tibuok pa gyud. Oh. As in nga maklaro pa jud yang naon. Ano pang kuanoy tao? Ang katong bata niya nga kuan nag-anak man siya. Ang bata nga iyang gi sabak mo na
kuan na yun. Na, Motoy na oh, agnas na. agag na. Agag na. Iyahang lawas wa pa yun. Mao? Di, kuan pa ko na mo, ligwat-ligwatan pa to na mo, kuan para makuha ba. Mm. Nahuot man sa may anang bato. Pagkakuha nimo ato nga time call, libalik na pud ang kuan memory sa imong Murag na kuan na po oh, nabuhi na pud balik. Grabe ang nahitabo sa imong pamilya ko no. Nako ihatag sa imong akol. May na lang pahal kuan na. Ipalit nimo bugas ha. Oh. Sige dawat ta. Salamat ni sir. Oh na pa oh. Kana mo na yung anak. Mo ni na. Haman dapat na hitabo pud. Linhi nga po. Ang dili jud nga lugar mismo. Ano nga lugar? Ang night na ang katong ninyo kimupol nga imong nakita isa ka tuig haman dapat na makita. Kada mauna, Amo na, dito siya pinaubsan na. Dito sa kinaubsan. Oh. Mauna siya. Mo siya kani. Oh. Kanina mo ni namising na siya, wa yun na Antod ka wala nakita ni. Oh. Luya sa may kabo sa mga anak ni Angkol mga kamser na nabunan. Buang ka po kang namising ani kasi mo kang magad isa og tulo ka o upat ka bata. So pila ra man yung nakita Angkol? Ibali ito. Ito. Nakitaan. Ito kabo ka nakitaan. Ang upat mo yung namising. Ito tungko ah. Ikapito ni kani. Oh, kanang bata og kana ang inahan. Atong ulitaw din ito nakitaan pud Kami diri mismo. Oh. Diha kuana. Amo ni nga landslide ko. Gikan ni dito sa taas. Dili nagsubay ani sa pa. Aw nagsubay sa pa kay bali pa na dili. Oh. Nya mo patabok na ano Mga dalan. pagtabok nila, mao man ang dalan gyud namo sa una. Ano man ni nga sapa ni anak ko man ni nga Oh. na kuanan lagay na ang mga bato ng ligid na nagikan sa babaw. Dito ni gikan tabaw. Oh. Tomorrow to no. Karon late na ni. Kon mo ano ko no. Oh. So karon na tayo na-discover ka duwa. Mo ni ang PH Rush. Atong indot mo mga ma'am sir. Amo ni scatter. So karon mga ma'am sir, musugot ka 100 pesos. Si Sandro. 1,900. 150. So karon ma'am sir, ang ato 100 pesos na niya siya og 3,230. Kung isang ganyan ko na mo dula no, nasa comment section ang link. Paalala na bawal ni sa mga bata ug sa mahilig gud mo dulaan ning online game. Ug kani nga promosyon ma'am sir dili ni para sa akong kaugalingon para pud sa atong mga katawan dito sa bukid. So hinaot tanan ma'am sir nga inyo ko masabtan.